Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3, verse 13 hangtod sa 18. Roma kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi: ang ilang mga tutunlan abli nga lubnganan, gigamit nila ang ilang mga dila aron sa pagpangilad. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ang ilang baba puno sa mga balikas ug kaaligotgot. Ang ilang mga tiil abtik nga mupaagas og dugo, diha sa ilang mga dalan mao ang kalaglagan ug kaalautan, ug ang dalan sa kalinaw wala nila matultuli. Walay pagkahadlok sa Dios at ubangan sa ilang mga mata. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So niini nga section mga kaigsuunan, gidescribe ni Apostle Paul ang universal nga pagkamakasasala sa mga katawhan. Ang tanan nakasala, parihong mga Hudiyo ug mga Hintil, walay labaw ug walay nakabintaha sa duha ka grupo. Ang tanan na ilalom sa sala. Mao kini gihimong tataw sa atong pagpamalandong ni adtong nangagi, particularly sa Romans chapter 3 verse 9 hangtod sa verse 10 nga nagaingon, unya unsa man mas maayo ba kita kaysa ilaha? Dili gayod. Sa bisag unsang paagi, tungod kay among napamatud-an ang parihong mga Hudiyo ug mga Hintil, nga silang tanan ilalom sa sala, sama sa nahasulat, walay matarong, wala bisag usa. Ug gawas pa ni ana mga kaigsunan, gipakatawo kita nga aduna gayoy kinaiyahan nga nahigugma sa sala. Adunay kinaiyahan nga mubuhat gayod og sala. Walay bisag usa ka nato nga makaingon nga neutral kita, wala tay gilabanan sa dautan ug maayo. No, we are not neutral. Kung papilion kita mga kaigsuunan, atong pilion ang sala ug ato gayong gitinguha ang sala. Matag usa ka nato hugaw, nahimong corrupt, nahimong dunot ang atong kalag. Ug sa atong pagbarug at ubangan sa Ginoo, wala kitay hinungdan, wala kitay pulos, wala kitay value, walay bili. We have become worthless. Mukad to atong gipamalandungan ni adtong miaging Domingo sa Romans chapter 3 verse 12. Please turn there. Ang giingon dinhi, silang tanan mitipas, kauban silang nawad-an ug kapuslanan. Walay nagbuhat ug matarong, wala bisag usa. O gilarawan sa atong Ginoong Hesukristo kini nga pagkawalay bili sa tanang mga makasasala, pinaagi sa illustration sa asin. Matthew chapter 5 verse 13. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, kamu ang asin sa kalibutan, apan kun ang asin mawad-an sa kaparat, unsa pa may maparata niini, mahimo na kining walay pulos ug angayan ibalibag ug yatak-yatakan sa mga tawo. Now that is our value in the sight of God. We have become so worthless because of our sin. Matthew chapter 7 verse 18 to 19. Please turn there. Ang giingon dinhi, Matthew 7:18 to 19. Ang maayong punuan dili makapamunga og daotang bunga, ni ang dunot nga punuan makapamunga og maayong bunga. Matag punuan nga dili mamunga og maayong bunga pagatumbahon ug isugnod sa kalayo. And then beginning with verse 13 mga kaigsunan sa atong teksto niining taknaa, gilarawan ni Pablo kung unsa gayud ang hitsura niining gitawag og depravity, total depravity sa mga katawhan. Ug basig makaingon ka nga mura man og gabalik-balik lang ni si Pablo, di ba iyang gilarawan in a very expansive sense ang pagkamakasasala sa tawo sa chapter 1 ug bisan pa sa chapter 2 gipalapad gayud ni Pablo ang pagkamakasasala sa mga katawhan, that they are full of murder, envy, and deceit. Sila nagdumot sa Ginoo ug nagimbento og mga daotang butang. Sila nagtubag-tubag sa ilang mga ginikanan ug nakulangan sila sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Unya kinahanglan pa bang balikon ni Apostle Paul ang description sa sala gikan sa verse 13 padulong sa verse 18? Mga kaigsunan, kung importante gayud kaayo ang usa ka butang, kinahanglan gayud kini nga balik-balikon aron ipakita kanato nga mga katawhan kung unsa gayud kalala kaayo ang sala, kung unsa gayud ka peligro mga kaigsunan. So niining taknaa sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong sudungon ang
dugang pa nga mga description ni Apostle Paul sa pagka makasasala sa mga tawo. Ug adunay pipila ka bahin ang atong pamalandong niining takna at tulo ka bahin sa atong pagpamalandong. Mudangat na kita sa unang punto. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, ang una nga gidescribe ni Apostle Paul mao ang atong dila. Gidescribe ni Apostle Paul ang dila sa tawo nga makasasala. Ug ayaw na paghunahuna og laing tawo atong sudungon ang atong kaugalingon gumikan kay kita ang gidescribe ni Apostle Paul niini. Kita ang gidescribe sa pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. Ang atong dila, for example, Romans chapter 3 verse 13 hangtod sa 14. Ang giingon dinhi, ang ilang mga tutunlan abli nga mga lubnganan. Gigamit nila ang ilang mga dila aron sa pagpangilad. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ang ilang bakba puno sa mga balikas ug kaaligot-got. So, ang dila mga kaigsunan mao kana ang naga-expose, nagapakita sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing puno sa kasina, puno sa selfishness, puno sa pagdumot o kaaligot-got, mugawas gayud kana sa atong dila. Mo kini giingon sa atong Ginoong Hesukristo, with what is the abundance of the heart, the mouth will speak. Now, gidescribe ni Apostle Paul ang dila isip instrumento ngadto sa kamatayon. Baho kaayo nga mudangat ngadto sa kamatayon. Ug kung atong konsultahon ang lain pang bahin sa Biblia mga kaigsuunan, gidescribe sa Biblia ang dila sa mga tawong dautan ingon nga poison, ingon nga hilo. For example, Psalm chapter 58 verse 3 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi, ang dautan nasalaag gikan pa sa sabakan. Maupagani ang ilang pagkahimugso nawala sila dayon nga naglitok og mga bakak ang ilang lala sama sa lala sa usa ka bitin. Sama sila sa usa ka bungol nga bitin nga nagtabon sa iyang dalunggan. So you see how poisonous the tongue of a wicked person is. Psalm chapter 140 verse 3 mga kaigsuunan. Ang giingon dinhi, ilang gipahait ang ilang mga dila sama sa usa ka bitin. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ug mo kini gikutlo ni Pablo dinhi sa Romans chapter 3 verse 13 sa atong teksto. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Kung atong paminawon si Santiago mga kaigsuunan, gidescribe niya ang dila ingon nga makamatay nga hilo. Ang giingon diri sa James chapter 3 verse 18. Please turn there. Ang giingon dinhi, but the tongue can no man tame. It is an unruly evil, full of deadly poison. So Bisaya pa, apan ang dila wala gayoy tawo nga makapanton. Dautan kini nga dili mabadlong, puno sa makamatay nga hilo. Kay tinuod man gyud, mahiluan ang mga tawo sa atong palibot sa atong dila mga kaigsuunan or pinaagi sa atong dila. And then basin og dunay mo ingon nga, ay di man na ako pastor, layo ra kay na sa tinuod, dili biya ako bakakon, dili biya abusado ang akong dila. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, dili na kinahanglan nga mo depensa pa kita sa atong kaugalingon gumikan kay kitang tanan nakabuhat niini. We have all done it. Kitang tanan nakapasakit sa atong isig ka tawo, pinaagi sa mga pulong nga gilitok nato sa atong dila. Wala lang kay gihiluan nato ang mga tawo sa atong palibot, we also end up poisoning ourselves with our tongue. Mo kini gipasabot ni Santiago sa James chapter 3 verse 6. Please turn there. Ang giingon dinhi, ug ang dila usa ka kalayo, usa ka kalibutan sa kasalanan. Mauusab ang dila taliwala sa atong mga bahin sa lawas, nga nagpahugaw sa tibuok lawas, ug nagpasiga sa dagan sa kinaiyahan, ug gidauban kini sa kalayo sa impyerno. Sa tinuod lang mga kaigsunan, hanas na kaayo ang matag-usa nga gamito nato ang atong dila isip instrumento, lala nga instrumento nga pasakitan ng uban. Nasayod kita kung unsa gayud ang insakto nga mga pulong nga mugawa sa atong baba aron masakitan,
Masamaran ang kasing-kasing sa usa ka tawo. We cut one another and we make it seem so innocent. Mangililad ang atong dila, mga kaigsuonan. Nasayod kita kung unsa gayon ang atong gibuhat. Sa atong childhood, gitudluan kita ni ini nga saying, sticks and stones can break my bones, but words can never hurt me. Di ba mo man kini gitudlo kanato sa una nga, ayaw lagi hila kung unsay gisura sa imong isig kabata nimo. Hila kung gisumbag ka. So kung pulong lang, dili na makapasakit nimo, dili ka kinahanglang muhilak. Pero dili na tinuod, mga kaigsuonan, ang pulong makapasakit gayud kaayo. And many people have committed suicide because of hurtful words nga ilang nadungog gikan sa uban mahitungod kanila. Nawalang sa usa ka Kristohanon, ang atong dila kinahanglan nga atong gamiton aron panalanginan ang uban ug aron paligunon ang uban. Mo ginigiingon ni Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 29. Please turn there. Ephesians chapter 4 verse 29. Ang giingon dinhi, bisag unsang dautan nga pulong kinahanglang dili mugawas sa inyong baba, kundili ang maayo lamang alang sa ikalig-on sumala sa gikinahanglan aron kini makahatag og grasya sa mga namati. So as believers in the Lord Jesus Christ, kinahanglan nga gamito nato ang atong dila aron malig-on ang atong mga isig katawo, ang atong isig ka magtotoo. Ang tawo nga dautan nga wala makaila sa Ginoo, dili gayud nila mapugnan ang ilang kaugalingon nga mulitok og mga dautan nga pulong batok sa ilang isig katawo. Ang giingon sa Matthew chapter 7 verse 18. Please turn there. Ang maayong punuan dili makapamunga og daotang bunga, ni ang dunot nga punuan makapamunga og maayong bunga. In other words, kung ang atong kasing-kasing hilabihan kadautan ang mugawas sa atong baba ug ang mugawas sa atong aksyon, pulos usab dautan. Now, baliktad niini, ang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo nakakap-on sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Apil na ang dila, mga kaigsuonan. Ang giingon ni Santiago sa James chapter 3 verse 2. Please turn there. Ang giingon dinhi, tungod kay kitang tanan mapandol sa daghang pamaagi. Kung si bisan kinsa dili mapandol diha sa iyang gipanulti, hingpit siya nga tawo ug makahimong mupugong usab sa tibuok lawas. So you see, gi-expect gayud sa usa ka tinuod nga Kristohanon nga ato kunong makontrol ang atong dila, nga mutubo kita niini nga aspeto. Ug hinaot nga ang grasya sa Ginoo mo'y magatabang kanato nga atong i-control ang atong dila, atong i-regulate ang atong baba, mga kaigsuonan. Now, kung ang usa ka magtutuo, mudayig sa Ginoo but at the same time ang dila niya gamiton sa pagpangdaot sa uban, that is a walking contradiction according to James chapter 3 verse 9 to 12. Please turn there. Santiago kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi, pinaagi niini, pinaagi sa dila kuno, pinaagi niini gidayig nato ang Dios ug Amahan, ug pinaagi niini gitunglo nato ang mga tawo nga gibuhat sa hulagway sa Ginoo. Gikan sa susamang baba migula ang parihong pagpanalangin ug pagtunglo, mga igsuon kong kalalakihan ug kababayinan. Kining mga butanga dili kinahanglang maingon niini. Ang usa ka tubod ba nagpadagayday gikan sa susamang ganghaan niini ug parihong tamis ug pait nga tubig? And that is impossible. Mahimo ba sa usa ka punuan nga igos, mga igsuon kong kalalakihan ug kababayinan, ang pagpamunga og mga olibo o ang ubas og mga igos, ni ang parat nga tubig makamugna og tabang? And the answer is no. Isip Kristohanon, we should exclusively use our tongue to glorify the Lord our God and to edify the brethren in the church. Atong iampo sa Ginoo ug atong pangayoon nga tabangan kita niya sa pagtipig sa atong kasing-kasing. Hinaot nga punon sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug gugma aron ang mugawas sa atong dila puno sa gugma ug grasya. Atong basahon og utro ang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 29. Ang giingon dinhi, bisag unsang dautan nga pulong kinahanglang dili mugawas sa inyong baba, kundili ang maayo lamang alang sa ikalig-on sumala sa gikinahanglan
aron kini makahatag og grasya sa mga namati. And as believers in the Lord Jesus Christ, we are responsible to do this. So mo kadto ang unang description sa tawo nga wala pa diha sa Ginoo. Ang iyang dila mugawas gayod ang tanang dautan niini, gumikan kay kung unsa ang nagpuno sa iyang kasing-kasing, mauusab ang mugawas sa iyang dila. Ikaduha nga description sa mga wala pa kang Kristo, sa iyang kinabuhi nga nagpakita sa iyang total depravity, mao ang iyang mga actions. Ang mga makasasala, mga kaigsuunan, hugaw kayo og dautan ang iyang mga binuhatan. Ang mga butang nga iyang gimugna. Romans chapter 3 verse 15 to 16. Please turn there. Roma kapitulo 3 bersikulo 15 hangtod sa 16. Ang giingon dinhi, ang ilang mga tiil abtik nga mupaagas og dugo, diha sa ilang mga dalan mao ang kalaglagan ug kaalautan. Actually gikutlo ni Apostle Paul ang Isaiah chapter 59 verse 7 niini nga mga bersikulo. You may turn there. Isaiah 59 verse 7 ang giingon dinhi, ang ilang mga tiil nagdagan padulong sa dautan, ug nagdali-dali sila sa pagpaagas og inosente nga dugo. Ang ilang mga hunahuna sa kasalanan, ang pag-usik-usik ug ang pagkalaglag anaa sa ilang mga agianan. Ug mo kini kondisyon sa tibuok kalibutan karon, puno sa pagkadautan, puno sa pagdumot batok sa usag-usa. Ang pagkadautan sa mga tawo batok sa usag-usa, usa kini kasubo nga testimonyo sa kasaysayan sa kalibutan. For example, during the time of Hitler sa Nazi Germany, kadtong mga minilyon nga mga Hudiyo nga gipangpatay sa kasundaluhan ni Hitler, that was a picture of hatred for each other. Bisan pa ang nahitabo karon sa Russia ug sa Ukraine, ang nahitabo karon sa Israel ug sa Palestine. Adunay racial hatred, pagdumot batok sa usa ka rasa, batok sa usa ka kaliwat, adunay envy, adunay jealousy, adunay kasina. Ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo mao nga ang pagpatay, ang murder, ang hinungdan niini ang kasuko ug pagdumot nga nagpuno sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Paminaw nato ang giingon sa Ginoo sa Matthew chapter 5 verse 21 hangtod sa 22. Please turn there. Matthew chapter 5 verse 21 to 22. Ang giingon dinhi, nadunggan ninyo nga ang mga katiguangan giingnan og ayaw pagpatay. Ug si bisan kinsa ang mupatay manubag sa korte, apan ako magaingon kaninyo. So this is the authoritative word of Christ. Apan ako magaingon kaninyo nga ang matag usa nga nasuko sa iyang igsuon manubag sa korte, ug si bisan kinsa ang muingon sa iyang igsuon og wala kay pulos manubag sa Korte Suprema, ug si bisan kinsa ang muingon og buang ka mahimong igong sad-an ngadto sa nagdilaab nga impyerno. So you see, bisan pa ang migawas nga pamalika sa atong pulong gi-consider na kana sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga murder, ingon nga pagpatay sa isig ka tawo. And we can see this demonstrated in the acts of terror nga gimugna sa mga kanasuran sa kalibutan karon. Ang terrorism, mga kaigsunan, mao kini demonstration sa depravity pagkadautan gayud sa mga katawhan. It is demonic wickedness of which fallen man is capable of doing. Ang sala mao kini makapugong sa kalinaw nga maghari sa atong katilingban. Gumikan kay walay kalinaw sa Dios ug walay kalinaw sa isig katawo, ang hinungdan niini mga kaigsunan sala. Romans chapter 3 verse 17. Ang giingon dinhi, ug ang dalan sa kalinaw wala nila matultuli. And that is exactly the condition of those who do not know the Lord Jesus Christ. Puno sa kaaligut-gut ang ilang kasing-kasing ug mugawas kini sa ilang action. Again, gikutlo ni Apostle Paul ang nahasulat sa Isaiah chapter 59 verse 8. Please turn there. Ang giingon dinhi, wala nila matultuli ang dalan sa kalinaw, ug walay hustisya sa ilang agianan. Ilang gipahiwi ang ilang dalan, si bisan kinsa nga maglakaw diha kanila, wala makaila sa kalinaw. So, imbis nga kalinaw ang bunga,
Ang sala, mga kaigsunan, namunga og pagdumot, namunga og kaaligot-got, namunga og pagkadautan batok sa usag-usa. Ang sala mo'y nagabungkag, nagadestroy sa kalinaw sa mga katawhan. And ang resulta niini, gubat, taliwala sa mga kanasuran, strife, or panagbingkil sa mga pamilya, ug suspicion, pagkamadudahon among friends. Ug mausab kini ang hinungdan sa church divisions. Subo kaayo nga pamalandungon, mao kini hinungdan sa church divisions. Sala gayod ang hinungdan kung nganong nabungkag ang mga simbahan. Gumikan kay ang mga tawo dunay suggestion, ilang i-insist nga kinahanglan ang ilang suhestyon mao ang masunod. And they are most willing to fight bisan pa sa mga trivial nga mga matter sa sulod sa iglesia. Now, the great problem of humanity is we don't know how to treat one another with love and respect. Maugid ka na ang problema. Namakak ang mga katawhan, ng limbong nangawat, gipatay ang kadungganan sa usag-usa, and then adunay pagpanimalos out of hatred. Kining kinabuhi ang mga kaigsunan, miserably gayud kaayo. Gumikan kay ang mga tawo kaugalingon lang ang gihunahuna ug wala sila'y pakabana sa Dios ug sa ilang isig katawo. Unsa man ang pinakadakong sugo nga gihatag sa Ginoo kanato? Matthew chapter 22 verse 37 hangtod sa 39. Ang giingon dinhi, ug siya miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag ug sa tibuok nimong hunahuna. Mao kini ang dako ug nagunang sugo. Ang ikaduha susama niini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Naualang sa mga makasasala nga wala pa kang Kristo, imposible gayud kini nga mabuhat. Bisan man gani ang mga believers, ang mga tinuod nga magtotoo, nag-struggle pa man gani gihapon niini, gumikan sa sala. Lisod gayud kaayo kini ug isip inyong pastor, duha ka butang ang akong giampo kanunay sa Ginoo, nga ang Ginoo magahatag kanako og kaalam ug ang Ginoo mo'y magapuno sa akong kasing-kasing og gugma aron kini mapakita sa akong pinulungan ug sa akong aksyon ug hinaot nga mupod kini ang gitinguha sa tanan nga mga tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, that our hearts will be filled with love so that our tongue will be filled with love and our action will also demonstrate love. Ug hatagan ta sa Ginoo og kaalam nga atong pamalandungan ug timbang-timbangon ang mga butang. Now, mo kato ikaduhang punto, ang description ni Pablo sa mga dautan sa ilang mga actions. Ikatulo nga punto, mga kaigsuunan, unsa ang description ni Pablo sa total depravity. Gidescribe ni Apostle Paul ang nagdagan sa hunahuna sa mga katawhan. The description of our thoughts. Ang giingon ni Apostle Paul, ang hunahuna sa mga tawo nga wala pa kang Kristo, pulos dautan, puno sa pagkadautan. Ug i-demonstrate kini sa atong panghunahuna mahitungod sa Dios. Unsa may atong panghunahuna mahitungod sa Dios? Aduna ba kitay kahadlok sa Ginoo? Kung aduna kitay kahadlok sa Ginoo, dili unta kita magpakasala. Pero nganong magpakasala magyud kita tinuyo sa daghang mga higayon, it is because there is no fear of God in our hearts. Mao kini giingon ni Paul sa Romans chapter 3 verse 18. Please turn there. Walay pagkahadlok sa Dios atubangan sa ilang mga mata. And actually it is a quote from Psalm chapter 36 verse 1. Ang giingon dinhi, ang hiwi nga binuhatan na mulong sa dautan sa sulod sa iyang kasing-kasing, walay kahadlok sa Dios atubangan sa ilang mga mata. Na unsa may but pasabot ni ining kahadlok sa Dios? Ang but pasabot ba makalilisang ang dagway sa Dios? No. Ang kahadlok sa Dios, ang pagkahadlok sa Dios, ang but ipasabot niini atong higugmaon, atong i-honor, atong i-respect ug atong sundon ang atong Dios. That is what fear of the Lord means. Adunay gitawag og holy reverence. Gumikan kay nailhan nato ang Dios. Now, kung ang tawo walay kahadlok sa Dios, buti pasabot iyang baliwalaon ang Dios ug ang iyang pulong, ang iyang balaod.
This is a complete disregard of God and His law. So, ang sala, mga kaigsuunan, mao kini ang pagrebelde batok sa Dios. Usa kini ka demonstrasyon nga wala gayud kitay kahadlok sa Dios. Mao nga ang tawo nga wala pa kang Kristo, sayon ra kaayo alang ni anang tawhana ang pagdisregard sa Dios. Mao kini gi-describe ni Apostle Paul sa Romans chapter 1 verse 21. Please turn there. Roma 1:21 ang giingon dinhi, tungod kay bisan ug nailhan nila ang Ginoo, wala nila siya pasidung giingon nga Ginoo, o gipasalamatan man, kundili nahimo silang walay pulos sa ilang mga pangatarungan, ug ang ilang walay sa labutan nga mga kasing-kasing nangit-ngitan. Ug gisumpayan pa kini sa Romans 1:25, tungod kay ilang gipulihan ang kamatuoran sa Dios ug bakak, ug nagsimba ug nag-alagad sa binuhat imbis nga sa magbubuhat, nga maoy ang ngayang daygon hangtod sa kahangturan. Amen. And then sa Romans 1:28, sumpay pa ni Apostle Paul, ug sanglit wala nila makita nga angayang ilhon ang Dios, gitugyan sila sa Dios ngadto sa hilabihan kadautang hunahuna, aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. So ang hunahuna sa taong makasasala pulos dautan. Ug ang taong makasasala wala gyunay kahadlok sa Ginoo, bisan pa ang consequences sa impyerno dili gayud na niya kahadlukan. Aduna gyud koy nailhan nga tawo nga moingon nga ako namang gidawat nga impyerno jud ko, dili jud ko para sa langit. Basta ang importante lang mag-enjoy ko dinhi sa kalibutan. Nag-enjoy ko sa akong nahabilin nga mga tuig. As to impyerno, ako na nang gidawat. Mugani nga samtang naa pa ko ni ining kalibutana, samtang buhi pa ko, nag-enjoy ko kanunay, akong siguraduhon nga mag-enjoy ko. That person doesn't know what he's talking about. Walay kahadlok sa Dios sa iyang kasing-kasing, ug wala siya nahadlok sa consequences of sin. Wala siya nahadlok sa impyerno, ug kun iya mang nahunahunaan nga alaot gayon ang iyang kinabuhi sa impyerno, he doesn't want to talk about it. He doesn't want to think about it at present. Kung ang mga tao aduna gayoy kahadlok sa Dios, magpangurog sila sa ilang pagbarog at tubangan sa Dios. But they do not. Gumikan kay walay kahadlok sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Mao nga sayon ra kaayo alang kanilang pagsalikway ug pagbaliwala sa balaod sa Dios. Mao nga sayon ra kaayo alang kanila ang pagpangabit, ang pagpanapaw, mga kaigsunan. Mao nga sayon ra kaayo alang kanila ang pagpamakak, pagpanglimbong ug pagpangawat. Mao nga sayon ra kaayo alang kanila nga ilang i-disregard ang Sabbath, ang adlaw sa pagsimba, the Lord's Day. Sayon ra kaayo alang kanila. Ug jutay ra gayud kaayo nga mga katawhan ni ining kalibutana ang namalandong kung unsa gayud kaayo ka halangdon ang presensya sa atong Ginoo. All men will stand before Him. Maugid ka na'y tinuod. Ang tanang mga tao mubarug at tubangan sa Dios someday alang sa paghukom. Ug ang tao nga adunay maayong paminsar sa iyang utok, magpangurog gayud siya sa kahadlok kung iya kini hunahunaon. Pero ang mga taong dautan, wala gayoy kahadlok when they think about the future judgment, about their status before God. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31, makalilisang kaayong butang ang mahulog sa mga kamot sa buhi nga Dios. Now, ang problema, mga kaigsunan, kasagara sa mga tao ni ining kalibutana, ubos kaayo ang ilang panghuna-huna mahitungod sa Dios. Ubos kaayo ang ilang pagtanaw sa Dios. Murag tawo lang ang Dios alang kanila. Kung musulod ka sa usa ka kwarto nga adunay tawo, di man ka ma-affected. Kung tawo ang imong makita diha sa usa ka kwarto, mupod ka nay naa sa hunahuna o kasing-kasing sa mga makasasala. Kung musulod sila sa presensya sa Ginoo, gumikan kay ang ilang pagtanaw sa Dios, murarag tawo, walay kahadlok sa Dios sa ilang kasing-kasing. That is why ang ilang pagtagad sa pagsimba gaan ra kayo sa ngatanan, very flippant. Many people treat worship so flippantly today. Ug mo kaday subo kayo nga pamalandungon. Pero kung nasabta nato ang gahom sa Dios, ang pagkahalangdon sa Dios, ang pagkahataas sa Dios,
If we understand how is it to revere God, then ang atong pagsimba puno gayud sa pagtahod ug pagtamod sa pulong sa atong Ginoo. Ang tinuod nga kahibalo mahitungod sa Dios, makapamugna gayud kana og ilabihan gayud kaayo nga adoration ug pagtahod ug kahadlok ug pagpangurog sa atong kasing-kasing. Example, niadtong nakita ni Moses ang Dios pinaagi sa sampinit nga nagsunog, burning bush. Acts chapter 7 verse 32, nagpangurog siya sa kahadlok. Ang giingon dinhi, nagpangurog si Moses sa kahadlok ug wala mangahas sa pagtan-aw sa duol. Mupod kini kasinatian sa mga anak ni Israel didto sa Mount Sinai. Exodus chapter 19 verse 16. Please turn there. Ang giingon dinhi, mao nga nahitabo sa ikatulo nga adlaw sa pagkabuntag nga adunay dalugdog ug pagpangilat sa usa ka baga or pagpangilat ug usa ka baga nga panganod ibabaw sa bukid ug usa ka kusog kaayo nga tingog sa trompeta. Mao nga ang tanang katawhan nga anaa sa sulod sa kampo nangurog. You see mga kaigsunan, kung nakita gayud nato ug nailhan nato ang Dios sa tinuuray gayud, mapuno sa kahadlok ug pagpangurog ang atong kasing-kasing ug pagtahod ug pagbalaan kaniya. Habakkuk chapter 3 verse 2. Ang testimonyo ni Habakkuk mao kini, Lord, I have heard the report about you, and I was afraid. Ginoo, akong nadunggan ang taho mahitungod kanimo, ug ako nahadlok. Si Apostle John usab, niadtong nakita niya ang mahimayaong Dios sa Revelations 1:17. Ang giingon ni John, when I saw him, I fell at his feet like a dead man. Niadtong nakita ko siya, nahagba ako sa iyang mga tiil sama sa usa ka tawo nga patay. Mupod kini gibati ni Apostle Paul niadtong nakita niya ang himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Acts chapter 9 verse 6 ang giingon dinhi, ug siya nga nagpangurog ug nahibulong miingon, Ginoo, unsay imong ipabuhat kanako. Ang grasya nga nagbag-o mao kini hinungdan nga makita nato ang Dios sa bag-o nga kalamdag. Apektado na kita by the knowledge of who He is. Dili na gaan ang atong pagtanaw sa Dios, that He is infinitely holy, all-powerful, takos sa atong gugma ug pagsimba. And then apektado na kita kung atong pamalandungan ang paghukom sa Dios, gumikan kay siya balaan. And then apektado na kita kung makonvict kita nga ang Dios nakakita sa tanan natong gibuhat. He is always present. So kini nga kahadlok mao kini unang mabatunan sa usa ka tawo kung siya tinuod nga nakabig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kung siya tinuod nga converted, there is really this fear of the Lord element. Psalm chapter 111 verse 10. Ang giingon dinhi, ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanang nagasunod sa iyang mga sugo adunay maayong panabot. Ang iyang pagdayig magpabilin hangtod sa kahangturan. So kini nga kahadlok sa Dios nagpadayon og nag-increase as we grow in holiness. Kung mutubo kita diha sa pagkabalaan, madugangan usab ang atong fear of the Lord. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Ang giingon dinhi, mao nga sanglit nakabaton kita niining mga maong mga saad, mga hinigugma, hinluan nato ang atong kaugalingon gikan sa tanang kahugaw sa unod og espiritu nga naghingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Ginoo. So makalilisang gayud kaayo mga kaigsunan kung atong hunahunaon ang pagkadautan sa mga katawhan. Kung hunahunaon nato ang atong pagkadautan, we are defiled in all of our being. Ang giingon ni Pablo nga kita hugaw sa atong gipamulong, hugaw sa atong mga aksyon, ug hugaw sa atong hunahuna. Ang pinaka-ultimate nga problema, ang pinakadakong problema is that wala gayoy kahadlok nato sa Dios sa atong kasing-kasing. Nakita mo ba kini nga tinuod kini sa imong kinabuhi higala sa imong pagkamakasasala? Sayon ra kaayo nga atong i-dismiss ang atong pagkadautan kung atong itandi ang atong kaugalingon sa atong isig katawo. Mubina nga moingon ang usa ka tawo nga pastor, kini lang among silingan ang Bible study kay dautan kay na siya. So ang bot pasabot, I don't need the word of God, I am good.
So, kay gitandi man sa tao ang iyang kaugalingon sa iyang isig katao, ilabi na sa iyang mga nakita nga mas dautan pa niya, he feels good. Pero kung atong itandi ang atong kaugalingon sa balaan nga Dios, mailhan nato ang Dios sa iyang pagkasiya, nga dili gayud kita makapasar sa iyang atubangan, dulumtanan kita sa atubangan sa Dios. Gumikan kay gisupak nato ang iyang sugo ug atong giyatak-yatakan ang iyang pagka-Dios. Kung ato kining makita, we will not feel good. We will feel so terrible. Mabugatan ang atong kasing-kasing ug mapuno kini sa kahadlok. That is the problem because people do not see or do not fear God. Gumikan kay wa nila mailhi ang Dios sa ilang kinabuhi. Susiha ang imong kasing-kasing niining taknaa higala. Aduna ba ikay kahadlok sa Dios? Ang giingon sa Proverbs chapter 19 verse 23. Ang kahadlok sa Ginoo magdangat ngadto sa kinabuhi. Aron ang usa ka tawo mahimong matulog nga may katagbawan nga dili mahilabtan sa dautan. Aduna ba ikay kahadlok sa Ginoo? Nakita ba kini pinaagi sa imong pagkinabuhi? Ang balaod sa Dios mao ang tigtudlo kanato kunon saon pagkinabuhi atubangan sa Dios. Nahigugma ka ba sa balaod sa Dios? Tibuok nga balaod sa Dios or base ng ganahan ra nimo nga bahin ang imong gihigugma, pero ang wa nimo ganahi nga bahin imong gisalikway. Ang giingon sa Psalm chapter 139 verse 23 and 24, ang giingon dinhi, susiha ako Ginoo og sayri ang akong kasing-kasing. Sulayi ako og sayri ang akong nabalakang mga hunahuna ug tan-awa kung aduna bay makapasakit nga dalan sa akong kinasuluran ug tultuli ako sa walay katapusang dalan. And most of all, nahigugma ka ba sa Dios higala? 1 Corinthians 16:22 says, ang tao nga walay paghigugma sa Dios pagatungluhon. Do you really love God? Do you really love God? Now, ang tubag mga kaigsuunan, wala gayoy bisag usa ka nato nga nahigugma sa Dios, sumala sa paghigugma nga kabubuton sa Dios. Ang giingon sa Biblia, you shall love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Walay tawo nga nakahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, kalag, hunahuna, ug binuhatan. Walay bisag usa, buot pasabot, bagsak mga kaigsunan. All of us have violated the greatest commandment, and therefore all of us have committed the greatest sin. Nahailalom kita sa tunglo sa Dios. The good news is that Jesus Christ came. Siya ang representative sa iyang mga katawhan. He obeyed the law perfectly. Gihigugma niya ang Ginoo sa hingpit gayod, and he paid the penalty in behalf of his people. Ang bayad sa sala maong kamatayon, si Kristo maong nagpaaga sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, aron mahinluan ang tanan nga mga mutuog musalig kaniya. Come to Jesus Christ, my dear friend. Ikaw pagaisipon nga hingpit ug madawat atubangan sa Dios kung ikaw masuluban sa pagkamatarong ni Kristo, kung ang imong sala matabunan mapapas pinaagi sa dugo. Ug ang solusyon niini, ang kasulbaran niini, anaa lamang gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Come to Jesus Christ and believe nga ang iyang kamatayon didto sa cross ug ang iyang pagkabanhaw igo na alang sa kaluwasan sa tanan nga mga mutuo ug musalig kaniya. Come to Jesus Christ before it's too late. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Nagtuo kami nga gamhanan ang imong pulong. Nagtuo kami nga ang balang espiritu adunay gahom nga mo-convict sa matag usa sa iyang kasalanan. Ug nagtuo kami nga ang balang espiritu adunay gahom nga moabli sa mga mata sa mga katawhan aron ilang makita ang himaya ni Kristo nga bugtong Dios ug manluluwas sa tanang mga makasasala nga nagtuog nagsalig kaniya. Oh, grant them repentance and faith, O God. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.